Sa gipatuman nga community quarantine sa halos tanang bahin sa nasod, usa sa gidili mo ang pagligo sa mga beach resorts apan halos tanan na usab ang nangindahay nga makaligo na sa dagat ilabi na nga ting-init karon ug nasolusyonan kini sa usa ka pamilya. Human nga ang ilahang amahan, naghimo og low budget nga swimming pool diha lang sa ilang tugkaran. Ang post ni Blessy Reyes niadtong Domingo kabahin sa ilang journey sa paghimo sa ilahang low budget swimming pool, miani na og 63,000 shares, 7,000 comments ug 28,000 reactions sulod lang sa tulo ka adlaw. Ang tangkal kaniadto sa baboy nahimong swimming pool ug nahumansod lang sa unom ka adlaw. Migasto lang sila og 4,000 pesos alang sa hollow blocks ug bus. Samtang nagtinabangay na sila sa pagpintal ug sa pag-decorate niini gamit ang mga materyales nga anaan na daan sa ilang panimay. Ug atol gayud sa Mother's Day celebration, nagamit sa pamilya ang ilang low-budget swimming pool.